Ano man ito pinta mong pala na ron ya? Ano ron? Este na ako kadamdam yung lugar. Ano man na ron? Yawa na balay naman. Andan sa atong boton. Antay ko sa pang tagay ni. Manto dai. Oh, Sama ka ka dong. Sa diay mo mama. Sa maman mo. Sa mo mama. Bayi man to kung mama ko, may mata, may naw, may buhok, nagtutoy. Nag-asa. Murag yaga-yaga man ka dong. Isa diay mong papa dong. Laki man to ko, di man to bayi, macho. Inatay oy yaga-yaga man ka dong. Sa manibata niya yaga-yaga kayo. Nag-asa mo siya. Tagasa man ka dong. Purok ngit-ngit na. Ay inatay. napita. Di makita. Ay. Naman to. Anak, ay, ang akong bana, ay. Dong, am na yung lula, dong. Nas minteryo kol bukog. Ay inatay yaga-yaga kayo aning bataan eh. Imong lolo di ay. Asa man dong? Namayot pa kol. Ay na. Biyoang, may mga dong. Pila mo magigson dong? Nasa 62 ko. Ay. Sas ginapendot. Asa di imong mama dong? Tura ko le, pag inatay, awa ng bayana na. Katingsi ng dagway sa piste. Asa man itong anak? Biyaan na to. Uri na mong asawa, Darb. Tamang nagikan mo rikat. Kung inano, tanamang naong, katong inkantos ba to? Tamang kagikan. Uy, tama na na. Away na doon na, batay inang naong ko ina. Tawag na ako ni sartin.